Nagsugunawdag sa mga tao nga mobisita sa ilang mga minatay sa mga sementeryo sa Davao City. Atong sayron ang sitwasyon karon sa usa ka sementeryo sa syudad, pinaagi sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, nagkadaghan na ang mibisita karon dinhi sa Roman Catholic Cemetery sa Davao City alang sa usa ka adlaw una ang undas o susama usab ni ana nagpabiling buhi ang negosyo karon sa mga nagatinda dinhi sa gawa sa sementeryo. Nagsugod na og pangabot kaganihang buntag ang mga tao dinhi sa Wireless Cemetery sa Davao City aron mobisita sa ilang minatay usa ka adlaw una ang kalagkalag. Nagsugod na og paglimpyo ang uban sa panteon sa ilang minatay. Sa inisyal nga dato sa kapulisan, anaa sa kapin 300 ka tawo ang mibisita ganihang buntag. Gilauman nga mas mudaghan pa kini karong hapon ug ugma. Hinuon doon na nakabantay nga mga security ug safety personnel sa sementeryo. Ina-inspect nila yung mga bawal, yung mga dapat hindi dalahin sa loob ng public cemetery, like yung mga liquors, yung mga something that is sharp. Samtang, sa bispera sa kalagkalag, buhisa pang negosyo og racket sa mga negosyante sa Wireless Cemetery ug sa Roman Catholic Cemetery sa Davao City. Dakong tabang namatod pa sa 34 anyos nga pintor nga si Martin ang 250 pesos nga ginabayad kaniya sa pagpinta og panteon. Medyo okay sir, di para atong pandemic sir na medyo minus din karon balik-balik na yun ang makapintura may makaigam-ingam na yun. Kusog sa banghalin sa street vendor nga si Cheryl karong bispera sa kalagkalag. Buta nga iyang gipasalamatan. Dako po siyang tabang sa amo maski pila lang kaadlaw mi nga makatinda. Sara, kung inyong makita sa akong likod, padayon pa gihapon ang pag-abot sa mga tao dinhi sa Roman Catholic Cemetery sa Davao City. Og lauman pa nato ang mas mudagan pa kini pag-abot na sa adlaw sa undas. Og kaganiha nakasuryan nato ang San Pedro Police. Sumala nila anaan na sa 900 ka visitors ang ilahang natala sulod sa 7 ka mga sementeryo sulod sa ilahang AOR. Sara. Okay, dagang salamat Kent Abrigana.